Duha katulog na lang, magsangka na ang Mapua Cardinals ug Benilde Blazers sa alang sa kampyonato sa NCAA Season 100 Men's Basketball. Magsangka na ang mga koponan sa Mapua University ug De La Salle College of St. Benilde nga mao ang Mapua Cardinals ug Benilde Blazers sa alang sa kampyonato sa NCAA Season 100 Men's Basketball. Karong season ang pinakaunang panagsangka sa Benilde Blazers ug Mapua Cardinals alang sa kampyonato sa NCAA. Mamahimo kining mutatak sa kasaysayan sa NCAA. Labi pa nga naglaom ang Cardinals nga maundang ang ilang kauhaw sa kampyonato dihang ulahing midaog diadto pang 1991. Samtang ang Blazers nahimong kampyon niadtong 2000. Mahitabo na ang Game 1 Finals karong Dominggo, December 1 sa alas 2 sa hapon sa Araneta Coliseum ug makita sa GTV ug Heart of Asia. Samtang ang Game 2 mahitabo sa December 7 ug ang Game 3 kung do naman mahitabo sa December 14 sa alas 2:30 sa hapon sa Araneta Coliseum.